Kadaghanan sa mga benepisyaryo sa libreng medical mission sa programang PPP ni Congressman Paolo Duterte ang mga senior citizen sa Barangay Dumoy, Davao City. 208 ka residente ang nahatagan ng libreng medical o eye check-up, tambal o eye glasses. Lilisab sila maggutman kay sa outreach activity adunay libreng pagkaon o snacks. Nagpadayag sa ilahang pasalamat ang mga residente kay dili na sila kinahanglan nga mokuot og kwarta sa ilahang bulsa aron lang makapa-check up sa doktor o mapalit og tambal hilabi na pang maintenance. Samtang giayudahan sab sa opisina ni Congressman Omar Duterte sa 2 Distrito sa Davao City ang 36 ka pamilya nasunogan sa Barangay Lapu-lapu, Agdao District, Davao City. Food packs, water containers ug tubig ang nadawat sa mga residenteng apektado sa sunog niadtong Mayo 24, 2026. Sa record, 20 ka house owner, 14 ka sharers ug 2 ka renters ang apektado ug nakadawat og assistance. Gipasalig ni Congressman Omar Duterte og PPP party list nga magpadayon ng ilahang suporta sa mga nanginhanglan hilabi na sa mga naigo sa trahedya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.